Ready na nga itong pamahaw. Ano na to guys. Count ko, 3, 4, 5. Wala lang tempered ay. Lang, pagkiyaki ay diya lang. Naudto na lang. Pagkiyaki ay diya lang. Kung wala yung klase ninyo, ayaw nag-eskwela. Kaya ako ang kabugatan sa motor. Ha? Si wala klaseng Sibog. PT manginom sa Pilipino karon sa buntag. Amo aga hapon. Na naman pakuha magkagudto. Wala na gani klase sa udto do. Basin ingon man sila mga kwento. Halidi. Hindi mo puno. Kadang dagbantay. Sige na. Plato ni Mimi lang. Ay nako pala to. Plato. Okay, pagkaon na. Kaya ano mag-eskwela. Aso, may klase. Ay, kikog na may klase niya. Motsar ko sa maestra karon ni. Ngaan to guys. May munta guys. Yung udto guys. Bikot din mo sa daw ko na. Ang kina. Buli na. Ang kuan angkay. Ay kinapa. Gulan ng giklog gulanaw. Nakumul ka bahaw? Siya pumunta nag-pre. Nay, siya pumunta nag-pre. Nay, Okay. Timin. Kain na ta. Kapisa lang din. Yung pangamit ko. Sige na. Ngayon naman mo duha. Kasi lang ako sa tilong. Dahil ako kapina. Ako mo na yan na may balik na sila po. Ha? Wow na lang yan. Yung na. Kung ang ihatag mo doon niya? Yung tayo na natin sa iya. Yato ba yung sakso? Ano na? Old something na. Parang ba mo duha ha? Hindi ako magagawa na. Kani boss, mag-doan ka niya na cellphone boss. Hindi pa ni boss, yung mga na. Luya na siya na. Sa mga old na mga modern. Kayan daw. Ang Samsung. Nay, nasa kanta, basta auto nay. Pa. Tapos Kala. noodle. Kalaglag na. Isa mo lang model ninyo me. Hindi, baka yung bagay jet. Pagkinsidit. Ano? Diba? Apil man sa part B. Pa-emple kung Ikaw ba kung kuan? Ano na magkuan lagi kay Pakuhaan mo kung ano ganyan niya baling mo lang din. pangasa asad ko niya. Ibala na. Kung busy kayo, sabay akong ulo. Ang busy mo ka. Na. Ang pati sa ka, Lidman kay gamar kaya tao. Ako, wala kang tao. 24 katakay. Oh, 32. Wala ba sa admin? Ako. Ito sa lagong kanan. Ako ulo kanan. Ako. Anong dakan mo kagtao? Nga. Gym na ako. Alam kay, dinil mo siya. Si plan mo yung kakuan. Kapag mo kape ba? Ito tatay ko nga matatay. Broy.
Pwede na matang zipline. Tulog patulog kasi harto kasi mga ilubis sukod. May na pa rin ay. Manok na iluto na yun na makaon. Nakapalit Tapos ko. toolbox. Wala naman kasi lahat niya. Imakan. Hmm? Imakan ya. Nga. Tapos toolbox. Yan na. Wala di sila na. Yung salingan niya ito rin si Kamulan o ikaw lang o si Juan. Manaag. Magkayo kasi sa presensya na kuban mo yung ninyo. Dua. Ang suro ito sa site. Tanan kay patudlo sa mga elevation sukod. Ikaw mga kabalo, may kamura na kabalo na. Ama lang mga site. Ano yung site? Ako, Jim, ang isa sa client. Dapat kaya nagkuhan man ka. Napa-increase ng takas yung sulod daw. Abantayan na lagi karon sa manaha, mas mo-increase daw yung sila. Itikid na mo. Pero, kung nagumdanan, yung ito mo sabi, mga malako. Saan ba lang? Yung sila doon nagbaon sa daan. Mayroon masugot sa akaw. Pero, dagan kagayan karon. Inis. Mga taka, ito kagayan karon. Kuan. Inis man ay ah. Magkas ng hapon ng tubo. Ang magkas ng tubo. Ayan, budak ka na ng tubo na. Seriously. Ang gila ng tubo. Salikay-likay na ako. Ang sako na dito ko nagayan. Na. Hindi nga maganda kayo wala. Dito na makuha na posisyon. Karapay dautan nga. Di na kay kaghago ka sa nga tanan. Ay hago. Ako may una mo sunod sa trabaho. Ako may At least nga, dili na gidingon nga kuhan. Sunod tayo, engineer na ka. Ikaw nagdalas tao. ito na. Ako sa mga mga sa Bachelor. Pakalunggo. Ay, sa pagpalabi, pag dinatirol kay basig. Wala pa ko kailam. Pagdali na, kay para bagi ko'y video yun. Anas ka mo. Ay. Sige na, sige na. Kuba mo ko, chatek si Al. Pagkaligo, dali na ko muna kaligo. Dali, lugi pa na. Dito ko kaligo sa sentro, guys. Ang dami ko. Kasi Nako din ilan ni Mother og nakauli si Auntie Gijet. Kay dini siya ag Nalimot sa pag... sa ulog sa iyang happy birthday. Pila na midag te? Secret. Basta tiguang na. Secret the best. Wa mi nagani pag manyanita kay nakamata ko alas 5 na. Tama na. Muna. Og nay dato yung mga bisita, guys. Ako maligo pa ko. Lang, hindi kayo na suksok. Lang pagdali na lang kay mo tatay lang udto na lang. Me pagkaligo na me. Sige na. Kaligo na ba? Ay, naulahin man sa pagkuan. Ganinin na. Amda sa ka dani, guys. Manday naka-apil. Ha, alas 5 na mi nakamata. Ginoko na late na nadugay naman gani. Manyanita rin sila. Wala din si ate di ay. Aman. Ma? Nalumi. Nga naman. Sinawa di. Nadaganan sa gata. Nadagana sa tubig. Sa bawba. Dili mang tubig dani isabaw, di ba gata? Gata manggo di sabaw aning tumaya. Pagkaon dyan ay pangapitik. Namay ko dyan. Uy, kasayang daghon ra masi. Pi naman orin mi sa balay na mahaw naman mi pagsayo. Pagkuan dyan. Kukumaya. pili ko. Unsa day giluto ninyo tubig? Tubig man ang permero. Dapat Dili. puno na tanan ba? Sabaw gata ritso. Bali na ni Digit. Eksakto. Dili oy. Saka kapakubi ako dito sa kuan.
na sobraan nila sa sabaw. Yung agon mo na siya una no, pero dili gid ingon nga luto. Murag igo lang siya murag kato nga mahapkok ba. Dayon karon ana i-mix sa gata og katong luya og asin, asukar. Kaya tong pag-utro. Kanya kay nasubraan man na ako sa tubig no. Pero kato sa diyan na Brinsing kay iya timplahan daan. Oh, pwede na sad. Timplahan daan gata ra gid iluto di na butangan niya tubig. Dili na niya diretso na. Diretso na matik. Diretso na. Diretso na siya. Matik. Nasubraan ni sa kuan. Pero kung nainsaktuhan mo nagtubig, di siguro na siya malata. Dili, dili. Dugay ko sa kung diya sa painitan. Gani. Alangan kay pistik kadimot to nadimot ko. Ang pito na utso na siguro to. Awa din mo gikuan. Gitakos lagi pero nalim. Wa na kadibaw siguro pagkaihapa. Madagan kay tubig di kuan na gani na ko na. Bako na te. Sibika na ning mga balbal dani. Ano man? Ay pagpasamangil miya. Tangkalingon ta karon me. Ana sila guys, nerelo na uban na si Papa kay magtiwas na siya dito pagkuan sa ilabalay ni Richard. Tata. Ato talan ni Mercy guys kay namingaw. Namahaw siguro. Pamahaw sila guys. Oo. Arapit lang. Kabulakan. Unsa na yung trabaho diyan? Nagyaya og bata? Sure po. To katay mo amon sa una? Dili. Ayaan ni Riri ang kuan apuhan bae. Ay lagi ayaan ni Riri. Asa pit sentro gyud? Ato ni babaw lalilin dapat. Katong diri dapit na balay nga nay bagko? Dili. Daan. Katong na gikan bitor to na basurahan sa una. Di ba na may bilyaran? Oh. Nana din taas nga balay, habog, dusun danas. Kato din sunod. Ila bulan ni madag kanang wala ko tsara. Yung kasiti, votin kayo. Ang kana Ulahi. Managbo na ka sa birthday da? Managbo ka birthday da? ikaw na sa danalin, uma naman may ganina. Ang bisa na yung ito sa Panadirya? Ano Merce? Panadirya ka nagpalit? Sos, mga daan ka nilang pan. Di ka magpalit ka ng panadirya. Magpalit ka pan dinhi sa kuan no kanang may bagong bikiri dia sa kuan merkado. Wa naman abriga ko man. daw at bang kung sa Gabi. ay sa kuan kana ang Wait, 24 hours ka na sila. Ikaw oras naguli ante. Ano oras dala niya? 24 hours ka nang dana sa kilid sa merkado. ako ni Mercy. Uy. Ang plato niya. Ano kwarto? Ano yan? Aso ba na niya? Oran na. Unta ba? Idugno man ako na mo kasukar. Ikaw ang taon? Tumaya Anak ka. ang kuan lang kay nalatak og lungag. Okay. Karon guys, isda sa unya. Karne-karne na. Paniod to ilaw niya guys, paniod to. Namahaw na bitaw ko balay. Tuwal ka na anak. Oh. Si Lili nang magsulod sa panggabi mo tug tinuod ba kani siya? Dali, kung gabi ship out din. Pero sa October pa na siya magsugod pag maglarga na ang bana. Siman man. Ako ni Stella. Dili. Bram. Kuan sa yang ayaan ni Riri man ang Naman ganin ni mo si inahan ay kapuhan. Oy, princess, pagwa dito plato ka. Dito imong. Wa plato ko.